Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang babati sa amahan ug makakaton gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipahinomdom ni Kristo nga ang tanang tao tudluan gyud sa Dios. Nya ningon siya, ang mamati sa akong amahan, sa pagtudlo sa akong amahan kaniya, muduol gyud or muari gyud kanako. So di ta magtuo, di ta maghuna-huna mga igsoon na kining atong pagtuos Ginoo, kining atong pagsimba, kining atong pagbinuotan, kining atong pagsunod sa gipahayag diha sa Bible, di ta maghuna-huna nga kita maoy hinungdan ani. Sa sinugdanan gidi ay gitudluan kita sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghunghong nato pinaagi sa Espiritu Santo. Gikono pangutan ay mong tupad. Ing naunsay gihonghong ros Ginoo nimo. Ubay-ubay na gyung nag-text nako magpatabang kay na problema na sa pagbayad sa utang. Kana bitang tudluan ka nga pangutang kinsa may naghunghong nimo ana. Ambot lang. Kay ang Ginoo manggod kun mao na siya muhunghong nato niya atong paminawon, niya ato nang sundon ang resulta kalipay. Pero kung ang nihunghong nimo ang yawa, ang resulta ana problema gyud. Muna inighonghong nga pangutang padung gyud ka ana pagkaputos sa utang. Labi na karon nga nanay mga online nga utangonon, mo click lang ka cellphone utang dayon. Gipasayon gyud maayon. Pero inig resulta nay uban na naghikog na kay nag-abot na ang utang. Nya kanira basang mangutangay karon pinaagi sa cellphone, hulgaon ka, ikuan ka ba kanang itorture ka sa imong hunahuna, mao nang uban maghikog na lang, di naman kapahuway. Iapil pa tong mga tao nga naa sa imong number, katubang connection ba? Iapil pag text, ako kapila na ko gitiksan, palihog kog sulti ani niya, kay suod ra ba di mo ani, kay kundi ni kabayad sa utang iapil ka na mo patay. Mga naa diha kabuang
Muna siguro nato ang pag-ila kinsay naghunghong nato. Muna diri sa atong unang pagbasa si Felipe gihunghongan sa kanini ang Espiritu Santo. Gipaadto siya adtong lugar katong agianan nga wa na kayo'y tao moagi. Ang resulta di ay tua di ay dito'y yunoko nga nangitag katinawan sa gibasa niya nga bahin sa kasulatan. Niya mao dito'y tumong niya pag adto na ni Felipe iyang gi pasabot ang maong yunoko. Ang resulta nabunyagan ang yunoko niya si Felipe, gihunghungan na sad sa Espiritu Santo, gidaan na po siya sa laing lugar, pero ang yunoko malipayo ng miuli sa ila. Ang gipasabot ni Kristo mga igsoon nga kung maminaw tas Ginoo mahimot ang tuburan sa kalipay. Karon nagsaulog tag pista sa ato dinhing proper niya karon sang Sabado pista na sad nato. Kumusta man ang atong pagsaulog sugod pa atong hirikada hangtod karon sa atong pagsaulog sa mga kalihukan nga related sa atong pista? Inyong paminaw nakahatag og kalipay o kaguol? Siguro mo kanang pagpalit og slot para sa atong pista nakahatag ng kalipay o wa? Nya namalit na mo. Ilhan man ani mong malipay kay magsigi man nagbalik-balik. Pero kana ganing wa malipay mo ingon gina sige lagpahinumdom anang slot mana na. Balik-balik yung kagpalit basta malipay ka magbalik-balik man ta na. Mao bitaw nang gabi ang sa atong night mandated organizations night. Wa gyud pull gisumpayan yung zumba porting daghana gid sig zumba na kung ano may naman kay ni sila manayaw nindot pag yung kayo gipang sulob maigong dili ibiya sa sumbahan. Nako kani sila doon na gini sila kuana masteri kay porti bang abtika mo lihok-lihok magkadungan man ingon dayon sad si Sister Ilay ay sus pader kada adlaw na magsigig sumba mo nang ila na lang ginang na master kay ang lawas magpangita na anang sumba siging balik-balik ngano man lingaw kay sila anang maong buhat pero wa ka malipay sa imong gibuhat oy kausa mo ingon ka usap pay layo gani mana yuga o na kung nalipay mo kay nipalit mong slot balik-balik yung palit nya apil sad mo anang atong 10 slots challenge ang atong halin as of yesterday sa atong mga slots labi na gyud sa atong kadtong para sa atong pista duha na lang kaadlaw niya ang atong gibaligya nga slot ani nga God's protection, healing and joy 45,000 katag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 28,056 slots. Pakpaka na to. Naapay 16,944 ka slots. Inyong paminaw nining duha ka adlaw mahurot ka ni. Depende sa inyong kalipay. Nya ang niapil sad sa atong 10 slots challenge niabot nag 177 ka 10 slots challenge. So pakpak yapon. Aw ginyo ning palitan karon og mga 10,000 ka slots. Wa na 6,000 na lang ni ugma. Nya punaan pagyog palit inig pista awa na hurot na ni pero
Ginoo lay mag-igo. Kay kani manggong pagkamanggihatagon bunga nis kalipay. Kanabitang malipay ka sa imong silingan, sa may imong buhaton, hatagan gina nimo inig birthday nimo kay nakalipay man. Pero kana ganing tao nga nakaguol nimo, manghatag ka dili. Hatag ko taon. Basta nakaguol. Muna kanang asawa nga nakaguol sa bana, din agina muhatag og panahon ang bana sa asawa adto ihatag sa bana sa iyang mga barkada adtos manok adto ihatag niya ang asawa magsigi na sa giyaw-yaw ikaw ang naong nimo naa na lang ginas imong barkada ingon sa nang bana nga ang saganha nimo nga pulos ra man na yaw-yaw imong gihatag nako di ba nya unsaon man paghatag og higayon sa bana nga makasinati og kalipay ang una gyung buhaton dili gyud yaw-yawan sa asawa. Di gyud yaw-yawan. Unsaon man alagaran atimanon na. No. Nawa di ba mo sugod sa nasiyag paduol nimo kay lipay naman. Lipay. Mabta na dinhi nanay daghan na ning moanhi dinhi. Ani pas atong parokya ba? Na may daghan manganhi aka mo gud nganhi man mo ngano man basig nalipay sad mo dinhi no lingi ay mong tupad ing na nalipay ka dinhi or naniid pa ka nalipay ka dinhi yag nalipay gani ka balik-balik yung kaganha muna ang Ginoo nagtudlo nato nga ang atong kinabuhi dili gyud unta nato isalig sa tao anha nato isalig sa Ginoo unsaon man ang atong pangitaon ang atong paminawon ug ang atong sundon mao gyud ang Ginoo dili ang atong kaugalingon mo na ingos Kristo ako ang pan nga naghatag og kinabuhi nya kanang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus kalipay ang meaning ana o usabas mga meaning ba kalipay mao bitan ang langit gitawag og kinabuhing way katapusan kay kalipay man nga way katapusan ang taong patay unsa may naong kakita na mo patay nabay patay nga malipayog naong na usahay pero panagsa kayo pero ang tinuod yung naong patay di gyud malipayon nganang patay gyud aw pa aw mo na nigtan-aw nimo kaluoy ana ang tao sad nga magulanon ang naong sad niya murag patay ano bang di mo smile, dili gaan, dili maghatag og inspiration. Gika no, katapusang lingi sa imong tupad, ing na-inspired ka sa akong naong. Nangutan asya ba, ing na akong naong ba, naka-inspired ba nimo? So kamong mga asawa, di na mo ka-inspired sa inyong bana. Kamong mga bana, di na mo ka-inspired sa inyong asawa. Kamong mga ginikanan, din amo ka-inspired sa inyong mga anak. Kamosang mga anak, din amo ka-inspired sa inyong ginikanan. Mga matay gyud mo. Oh, mamawa ba ang kalipay? Nya unsaon man pag-inspired, sama ni Felipe, iyag yung gitudluan ang yunoko bahin ni Kristo. Way laing inspiration. Dili ang atong kaugalingon mo'y inspiration sa atong isig katao. Tagai siya og Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo ngadto sa atong isig katao? Atong alagaran, atong atimanon, atong pasabton sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo.
Nya unsa may kinabuhi ni Kristo, nagantos og nagpakamatay para nato. Nabi tay mangutana nako, Pader, wa na kay pag-antos karon, nako porting daghana. Di na nako masukod ang pag-antos, ibabaw, ilawom, kilid, ana, depas luyo, depas atubangan. Siya, relax lagi kay ka. Nako ako namang gikalipay ang akong pag-antos. Kana bang mo desisyon ka nga mauna ni ang akong kinabuhi. Niya ako na ning himuong murag official business ang pag-antos. Nahimo na kalipay kana lang pagpangitag budget para sa atong mga proyekto. Nakasuway na mo anak ka na mangita kag budget para ipa-eskwela sa imong anak. Sus, makutkot nimo ang dili katol. Ako sa zauna, nag-atiman po kong pamilya, breadwinner ko, akong papa, paralyzed, akong maguwang paralyzed. Naanad na po ko anang pagpangitag budget. Pero, wag yung ko maratol. Nga naman, ako na nang gigakos ang pag-antos. Kay hasta gani akong naong antosono na mandaan. Sugdan ako, akong naong. Relax na ko sa akong naong. Nya, human, ang akong, ganing akong pagkatao, daghan kay apan, daghan kaayong mga undesirable nga mga kinaiya. Ako sang gidawat, antuson tani, naiusahay mainsultuhan ko, naiusahay malibak ko, tungod sa akong mga kahuyangan, usahay biyaan ko sa mga tao nga ga-expect unta ko nga mo kuan ako, mo suporta, biyaan, nya na unta tay maayo unta nga kana ganing kahimtang, mukalitlag kawagtang, kay transfer sa laing mga pamaagi. Antos, punaan pa aning pag-antos sa tanang parokyano nga ari ihanok nako, way bugas, way diaper, way gatas, hasta pa gani ang pagbayad sa ilang utang, hasta pa ning pagbiya sa kabit, umban pa diya. Ako naman sa noy hanukan. Dili sayo noy, ang inana. Pero pagkatamis di as pag-antos, basta ato ng ilhon na mauni ang gibuhat ni Kristo. Hawa na, ma-relax na ka, ika-relax na, sige na lang tagbaligyag slat. Hawa na, okay kayo. Or unsa pay itudlo sa Ginoo, ang nakanindot ka na bitang mura na ta ni Felipe, nga dipindi na lang ba, asa ta dadon sa Ginoo. Kana gyud pinakanindot, kanang mahimo na bitaw kang alagad sa Ginoo. Relax gyud kay taana. Di na ka mag-alagad sa imong gusto. Kay kaning atong gusto mo ingon dayon ni pagpalit og sakyanan, pagpalit og yuta, pagtukod og balay para ibo, tiguma imong kwarta, padaghana imong kwarta, kinahanglan di jud ka masakit, kinahanglan di jud ka ma-failure, kinahanglan di jud ka mabati. Mao man ay demand sa atong kaugalingon. Sus og ato nang kuhaon tanan, mas stress ka. Pero ang Ginoo mo'y nagmando na to, mingon ang Ginoo, sagdilag mamatay, basta buutan, sagdilag masakit, basta Diyos nun, sagdilag sawayon, basta sige lang kang higugma. Ana, yung kakaning nakasa, sagdilag budhian, pasailua lang. Ana, yan sa resulta, mugaan din imong naong. Mugaan ba? O na, pagaanan na ng inyong naong. Sunda ang Ginoo. Sama ni San Vicente Ferrer, wa siya'y laing pangandoy kung dili ang pagsunod sa Ginoo. Ang resulta, nakahatag siyag dako kaing kalipay ngadto sa katawhan. Ug mao nay atong panganduyon nga kung mahuman ning pista, mahimo untang kalipay ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Manindog ta.